Kaping sa 700 ka mga internally displaced persons kon IDP sa Canlaon City ang nakadawat og hinabang nga nagkantidad og 5,205 matag usa gikan sa emergency cash transfer sa DSWD. Gamay na siya nga tabang gikan sa DSWD para sa inyong plano manggani. Malampuson nga naapod-apod sa DSWD Region 7 ang ECT ngadto sa 781 ka apektadong pamilya sa Canlaon City nga mga biktima sa padayon nga pag-alboroto sa Bulkang Canlaon. 9 ka evacuation centers ang gibisita sa mga personel sa ahensya diin temporaryo nagpuyo ang mga benepisyaryo sulod na sa kapin 6 ka buwan. Matud sa usa sa mga benepisyaryo, ilang gamiton ang nadawat nga kwartas sa pagpalit og school supplies sa iyang mga apo isip preparasyon sa pagsugod sa klase. Sa karon, pasalamatan ani ron. Ang ako mga apo school supply. Ako na lang bagay ni 5 kapin para sa mga school supply sa akong mga apo. Mosab kini ang gibutyag sa laing benepisyaryo na temporaryong nagpuyo sa usa sa mga evacuation camps. Pasalamat sa financial nga nahatag gikan sa DSWD. Kaya dako kayo ning katabang sa ako ang anak nga nag-eskwela. Kinahanglan ani kay tungod sa amoang kalisod karon nga naagian sa amoang panguma, apektado kaayo nga amoang panginabuhian. So kani dako na kayo ning katabang namo sa ako ang labi na sa ako ang estudyante nga nag-eskwela o college. Ang Emergency Cash Transfer kon ECT ang paghatag og pinansyal nga tabang sa mga pamilya na naapektuhan sa kalamidad aron magamit nila sa pagpalit sa ilang mga panginahanglanon sama sa pagkaon, tambal ug uban pa. Mahinumduman, nagsugod og buga og abo ang Mount Canlaon sa niaging tuig Hunyo 2024. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha ang official social media pages sa DSWD Region 7. Kini si Gio Costuna, alang sa DSWD Central Visayas Update.